Jer, may comment dahil nga field basketball labayag ham. Live bro ha? Hindi pa. Record. May indoor games din tayo. Buntag mga idol. Biril hilig na sa birilog kon. Cool. Indoor po diyo. Dart. Kaway sa likod. Oh, ito mo ni si Dul Kaloy. Galing Digos yan. Gikat Digos na. Sa likod yung naka... Iyan boy! Half Bisaya yan. Half bread yan. Sabi boy. Oh. Kaning taga Carmen, taga Hindi Oro. Tagias to light. Tagias to light ito. Hinitap. Oh, sweet as hinitap. Tagias ini. Okay noy, puro farm din itong gigian. Farm din. Kamaisan kahumayan. Hello, grabe na kasunod pagid kamaisan kahumayan. Dito na lang to be. Kung tinuod pagid. Kaway kamay. Agay, tuara. Kamay. Siya tuara. Wala man lagi yo. Ay, bay, ulay kita bay. Doon na lang. Sige, straight lang. Biril na itong isulod. Ha? Sunda lang Siya na to? Sige nila. Sure mo diyan. Simutalan na po tayo. Sunda lang. Muna sundon ang aro. Na. A few moments later. Submit na sila guan. Ano Apil mi bay. dito? Apil mi bay. Dula mi bay ana ba? Ya invite mo mga Tagalog pod kay kuan man. Para ni sa tanan. Dol, pangagaw na paingon may ugpan. Laag mi kay Sabado di off. Tara. Ikaw para mga Bisaya, hugpong Bisaya. Mga Bisaya, nag-uban ang presidente og vice kaniyo. Muni ang mga pangulo sa hukbong Bisaya.